Uy, mga buwang. Uy! Nalay ka bro! Namgay ka? Mo gani. Sabi. Iyo tiri, ayaw ba ito kaso? Naik ako yung lugar tiri, aray mo ka malingkod noon? Huot kayo, huot. Sa? Kisa din yung mga kuhan ka upan day. Ay. Uwo, daw dyan pula eh. Ito ni hay lagi ko. Ngayon di mo hay pagkawaw. Tapi na may mga tao din, mara na nung ka? Ni hay lagi ko. Ay. Bro, nakibaw mo bro no? Tinakahiring din ang kanahan. Paghahapon bro. Kunay pulos akong kinabuhi bro. Ano naman sir? Pero karon nga nakita na ko sa nanduha bro, murag. Yan, nagpabati-bati ang mama ko. Kasa mo day? Uy, taga inyo ka? Pero ay kabala ka day, kay puhon day. Maamo na pugka. Sas! Kaya na istorya bro, sinuon ng utek bro. Bisoon na ito. ganina ra ko sige ko sa iyo adir eh. Naburingan lang inyong mga bisita. Huwag mo takapareang anong ni Hariman ka. Di mo kaniagi mo dito. Pinangahoy mo dito, unahan niya pagka man eh. Isa miningon nga ni Mari ka. Nagkisay mo panganday. Ano may nawag sa mga digod? Say panganday. Marian. Marian. What a beautiful. Rivera. Sumasak na Nadingdong dantes oh. Ya ikaw day. Angel. Angel! Imuhan lang Gibaw ka murag. Murag ikaw yung angel sa akong kinabuhi day. Ikaw ana, daga naging nang mabayan na. Kamo ba? Sige pa mo, pa-cute-cute pa. Kibang galisod na rin ng panahon. Mas galiso di mong now. Aha, Agboy Uy, di ba na sa naong day? Naman na sa ka-loyalty o ka-trustworthy sa lucky day. Sa man ang trust. Wala na lang mga gwapo-gwapo day, kaya hindi ka matay, kalabira, arga pa atong padulungan, di ba? Mo rin mura na kagkalabiran sa pa ka namatay. ay totoo na mga istorya niya. Ay, wala yung buwang. Ang importante day. Ang mahalaga. Yes. Ay, pumusik sa muk diya. Di tabangan ka na mo kay kamay na diha. Tabangan ra man. Dili na rami dili. Mo may kadola na ikaw na no. Gadina, sa wala pa kumuabot. Nagilom-ilom. Mo gani nagchat-chat mami. Sa tra may drigod. Sumpah. Bisag wa mi cellphone nagchat-chat mi. Di pa istorya mo duha di agad. Wow. Ay, okay. Pila na yung kita day. 39. 5 na yung taon na. Pila na yung edad? Huwag to. Ikaw ba na magkawagod kaya ito aram na diri. Isa kong banabana ni Mono kay sakto ra. Bana po na mo. Sakto ra sa kuha. Usa na po. Grabe naman tama. Usa na man. Diskarte pa grabe. Kamu ba? Pangbukid kaya. Di na mo kasako. Wala maging kadool na ikaw na noon diyan noon nga. Di mo kanang yun ni uyab. Yun ni uyab dili. Dili. Oo. Amo mo na mga inahan. Nahan na mo. Wala niya. Wala niya. Muna sa inyo ha. Kamu sige na mong pakit-kiwat diyan niya. Pag mati mo storya, wag yapon tay kapadulungan ha. Pare ka na mo waman. Ay ganyan tigmari ko. Buti kas kuha day. Ka na mo tawag ka. Hunya din po ikaw mo. Ako ang giyari. Di man kamunduha akong giyari. Sila man Apil duha. na mami kay nag-uban man Ay diri. sa nakuban eh. Sponsor lang kami. Kanang tudlong iko sa out paghigugma. Unsa naman to? Siyaon, siyaon. Ay pag to na kinder ko to mata. Klaro kayo. Diskarte pag kinder. Ang kay luma ang punog now. Sabi-sabay ano wala day. Ano wala. Sanawa duha ka po cameraman no? Ang cameramans. Unsa naman tawag? Kamu ba masok ko mo diskarte ko ya kanina wa di mo diskarte diri. Nga nagilom-hilom ra mami harong sugton mi nila. Inood lang bay gahawat pag bunga sila manguyab sa inyo ha. Mo gani na mo guro panahon. Bali naman ro. Kahit naman gud. Ay sige. Kananday maguyab day. Solo lang. Sino ba Maguyab-uyab. Ngeng kala. Ay sa naman yun. Ayop mo ginano dyan. Pag minsan po wag may mata. Gananday kana safety kay mo nga magbalik-balik sa mga lugar dayak. Kay ako mo gikahadlokan diri. Katagsara siya mapatay day. Tagsarang patay. Suga pag yung napatay. Karon buhi mo karong adlaw kay gahapon nakapatay man eh. Tumuhisgot tag mga patay-patay day. Akong kasing-kasing din murag. Patay Grabe sa inyo, nakapatay sa inyo ha. Ako lang sumpay mo tabangan lang bro kay bloy boss. Mugi salamat kayo. 7 years sa mga single naman. Atay shooting ron buang. Tindar man tindar good. Tindar man tindar good. Di sultan tas tinood kita na naman eh. Sa pag na kamera diha. Botokan mo tas tinuod. Ay pa musig langas po diha pod. Langas Ang karong anabot ko mo mutabi na mo nya kanina diri wa mo mutabi sila. Mao man ay So makasabutan kay na entertain na sila. Entertain nga. Nalingaw na sila sa mga diskarte. Entertain man na mo ganiya agad. Kaulion naman ginalisa no. Di pa nakal yan. Ana sa matay dugaya pag kat-kat lobby clip. Hawa. Kaya wala nga sana kay sila kay
Wah, mo god. Kani diskarte naman ko. Nangasan na. Kiat mang na yun day, maguyab din yun day. Kailan day, maguyab din day. Unan. Kalain mo ko yung buyab. Bago pa yung buyab na naman. Yung lain naman. Lain. Port, kanay. Dihik ra ba kanina day? Ultimo kaligo, digi kamao. Dili na siguro tra boy kay laan magandre mo tanang ba. Main pa. Kamukan yung normal. Ito na mo dito kay magstorya may dire. Tara na, be. Giangwangom. Siguro na siya. Uy day, maguyab day. Uy day. Maguyab da ba? Ito yung maguyab day. Notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfuckers say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and a North Face off her back. Jab her if she act funny with